Malipayong gianunsyo sa Philippine Eagle Foundation ang malampusong pagkapusa sa itlog sa agila sa National Bird Breeding Sanctuary nila sa Barangay Eden sa Davao City. Kini ang Philippine Eagle Chick number 30 nga napusa ang itlog ni atong November 11 adlong Lunes sa baguhay lang na establish nga National Bird Breeding Sanctuary sa Barangay Eden sa Toril District, Davao City. Napusa ang itlog human ang 56 ka adlaw nga incubation period. Produkto ang maong piso sa artificial insemination sa ginikanan nga babaeng agila nga si Pinpin. Kinsa mo'y nag-incubate sa itlog sulod sa 7 ka adlaw ug ang lalaking agila nga si Sinag nga mao'y semen donor kinsa anaa sa Philippine Eagle Center. Nang itlog ang agila ni atong September 16. Dakong tabang matud pa ang ekipo nga gidonar sa usa ka zoo sa Czech Republic nga mo'y nakahatag og optimal incubation conditions. Gila kini nga major milestone sa Philippine Eagle Conservation ug kinisab ang labing unang malampusang pagpamusa sa maong pasilidad nga nag-operate ni adtulang Pebrero karong tuiga. Nagarepresenta sa matud pa ang Chick number 30 sa bagong hugna sa pagkonserba sa Philippine Eagle, ang species nga makita lang sa Pilipinas ug anaa sa kritikal nga hulga tungod sa pagkawala sa ilang Pinoy-anan ug pagpanghunting.